ang misyon sa 12 ka apostoles nga gikuha ni Kristo o gipili ni Kristo mao ang pagpangita sa mga nawala nga mga sakop sa nasod sa Israel. Lingi ay mong tupad ing na nawala sa inyo ron. Nawala. Mao nang importante kay mangita tas nawala. Kay karon ra ba tungod anang cellphone lisod kaayo kanabitang muratag sensitive sa presensya sa atong isig katao. Nakafocus na lang diha sa cellphone ang mga batanon, apil sa mga tiguang din ang mangitag hain si kuan ana. Di na gani mudungan og kaon. Sa una kami inig pangaon, di gina musugod kung dili magkatigom ang tanang mga anak. Magtinawganay gina ug hain kada pita uli na nga ri kay mangaon na. Karon magdungan pa mo pangaon. Niya ighumag pangaon labi na sa gabi kami maminaw mamig drama. Dili usa maminaw drama kay magrosaryo. Pangitaon gina og hain. Anon sa una di man sa kay lisod pangitaon kay pertim sa gamayas balay. Karon labi na nang naanay mga kwarto, mga rooms, ya dagko inyong balay na di na mangita inigting kaon, samot na inigting ampo. Mo na mangita gyud ang Ginoo mianhis kalibutan aron pagbalik pagtigom sa nagkatibulaag nga mga katawhan sa Israel. Kining Israel mao ni siya ang ngalan nga giilis ngadto ni Jacob. Si Jacob ginganlan na siyag Israel kay nanganak siyag 12 ka buok. Niya sa 12 ka buok anak usa ra gyud tarong ang uban buangon. Mao to nga si Jose kaning gihisgutan sa unang pagbasa maoy tarong. Unya unsa may gibuhat, gipatay siya, gi-attempt siya pagpatay sa iyang mga igsuon. 11 pa man sila kabuk ato, wa pa man matawo si Benjamin. So 11 sila kabuk. Ang napo ka igsuon ni Jose sa lain man tong ginikanan maoy naghimog murag plano aron patyo ng ilang tawag aning kanabang murag katunga imo igsuon unsay tawag ana half brother half brother igsuon sila sa amahan dili igsuon sa inahan ato ning patyon kay pinangga kay ning papa da pinangga man to ni Jacob kay kuan man murabag mahog og kamanghuran niya naasad siya kanang gasa nga may kay siya mo interpret og mga damgo. May kay siya mo analyze og mga sitwasyon, naglagot sila. Mao tong ilaw tang patyon. Pero karon sa atong pagbasa nahimong manluluwas si Jose or nakaluwas sa dihang ni hari ang kagutom sa tibuok kalibutan. Apil ng iyang mga igsuon iyang giluwas. Mao na nga kining 12 ka apostoles nga gikuha ni Kristo nabali sad ni. Kay ang 11 buutan usa say buang kinsa man si Judas. In short, sa pagtigom nato sa katawhan balik sa Ginoo mukuyog yun ang mga buangon. Di kano lingay mong tupad ning naon sa man kabuutan ka o buangon. Kani ba ni misa naay buutan naay buangon. Di ginakalikayan. Unang di kita mangita og perfect community or perfect family. O bisan gani perfect person. Di ta mangita ana. Kay sangad-tungad to mahudas gina. Pero may na lang maglabi unta ang buutan kaysa buang. Sama ni Jesus, usaray buang, 11 ang buutan. Panahon ni Kuan, ang tarong-tarong yung kayo, si Jose, the rest, agad-agad las panahon. Mao na,
unsa may atong mission. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa titubag nato Salmo, Ginoo, wa mo kay ba? Ginoo, naunsa naman ni sila. Ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Mangayo tag kaluoy sa Ginoo, kay kun wa gani ning kaluoy sa Ginoo, mga buang gitang tanan, kay pulos ta mga huyang atubangan siyawa. Mangayo tag kaluoy, kaluy mi Ginoo, mo ning kaning atong misa, magsugod kita pag-ingon, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Dili ta mangayog kaluoy sa mga tao, kay kanang mga tao o ato ng pangayoag kaluoy kasagaran i-manipulate lang ta ana, pahimuslan ang atong pagkamakaluluoy. Sumagod karon ang PhilHealth unsa may nahitabo, daghan kaayong isyu diha, corruption ngano man tungod kay gipahimuslan ang mga makaluluoy, di ba? Panahon atong COVID-19 diay kana ganing daghan kayo atong isyu in relation sa health, budget sa health. Mausad karon tanawa nga atong mga mag-uuma o mga mangingisda na luoy kayo, naay budget dili mo abot nila pagka gipahimuslan ang mga makaluluoy. Suma atong panahon sa eleksyon, unsa may isyu ato, porting daghanang mga kwarta gipakatap, pabaha, ayuda, gablinya in taong mga makaluluoy kay nangayog kaluoy ngadtos mga tao na nagpunsisok. Ang uban simba karon kuan sad ngadto apil, di ba? Adto ta mangayo sa Ginoo aron ang Ginoo mo'y mosulti nato unsaon nato paglihok aron masulbad ang atong makaluluoy nga kahimtang. Ang atong parokya dinhi makaluluoy ba o dili? Naatay utang nga 70 million. Unsa man na? Makaluluoy na o dili? Kusga. Nagkita nami sa atong kuan, atong mupuli nga pare diri, Father Moy Nilapa, pag-ingon ako niya naarba ni utang nga 70 million, sa ayaw lang taong kog hasula ana pader. Nagpakilooy si Father Moynil, pader pastoral lang ako pader ha, mahimo lang ko ako diri niya, ay na lang kay kog hasula pero support ko nimo ana, pero ay lang kog hasula in taon pader ana. Wa sa koy rason nganong ako siyang ingnon, ikaw bitay puli dinhi. Kay total, di man sana niya pinili nga siya ibutang din gi-assign raman siya. So, in short, pasanon gininako ning 70 million ngadto padong sa Compostela. Muna kamong taga Compostela, pagbantay, bugat kay kugda padong diya sa inyo. Perti mang nagsulti nako, Allah, kahayaay kay Padre Siano, Arinas Compostela, timan-in ninyo ang akong gipasan 70 million eh. Aw kamo sa dinhing taga-kuan, taga-Liloan, napamantay August 5 pa man ko mo transfer, napamantay mga almost 1 month. Gusto mong ipapasan ni nato sa taga-Compostela ang 70 million o dinhilan ni nato sulbaron? Lagi. Kung anhin na to sulbaron, samtang ni apata din palitan ninyo ning atong slot. Kaning grace. Grace ba? God's reward and complete elation. 100 pesos ran Kamong tanan nga akong mga kaila o mga nagtanaw nato karon sa atong social media. Palit mong slot. Ang slot, ato na nang ipasabot, ang minimum donation para sa simbahan. Usa ka slot, minimum. Duha ka slot, medium. 20 ka slot, maximum. 100 ka slots, extreme. Di ba? Bahala na mo niya. Naam sa tayo challenge ani. 70 slot challenge. 7,000. Kung mamalitang tanan gikan karon kada adlaw tag 100
pesos hangtod na gyud inig ka August 5 murag gaan na tingali ang akong pasanon padong adto sa Compostela. Kay tuara ba say ganganga ditong problema nga naghuwat sad. Pero kining tanan mga igsoon dili ni nato isandig og tao, isandig nato sa Ginoo. Mubuhat ra ko unsay mabuhat. Nya kon moabot ang panahon nga mahuman ako sa akong termino, either mamatay or moabot ko sa akong termino dito nga ilisa na sad, kun asa kutob ang akong mabuhat, diha lang sa takutob. Di lang nato ipamugos ang dili gustos Ginoo. Kay mas stress ta. No? Unsa may buhato nato, unsay naa nato atong ihatag. Ngilingay mong tupad. Ing nanaa ka dihay 100. Pangutan-awa, naa kay 100. Ing kadia, ihatag dayon. Ayaw pa makak kay mahimo kang Judas. Si Judas bakakon man to kayo, malimbungon man to kayo. Nya kun ikaw karon na kay 100, nya di nimo ipalit og slot, makak na ka. Ingka, ay, gamiton man nila ako para ikaon. Si Jose, ang iyang gibuhat, gipanghatag niya ang tanan nilang tinigom aron maluwas ang tanang katawhan. Nangadto kuno ang tanang tao sa kalibutan ni Paraon. Unsay gitudlo ni Paraon? Adto mo ni Jose. Kanindot unta, kamong tanan, muhatag ni ining gitawag natog slot si Tio para sa nis atong mga kanini ang way mga balay pa karon nga katong mga the remaining 12 ka atong himuanag balay tag 100 ra gyapon ni, pero dako kay ikahatag nga impact sa kinabuhi sa katawhan aron makailag Ginoo. Ang kaluoy sa Ginoo mga igsuon nga atong pangayoon kinahanglang buhi sad dinhi sa atong kinabuhi. Mahimo sa tang manggiluyon sa atong isig katao. Ug nindot kaayo nga ang atong kaluoy sa to isig katao ipaagi natog simbahan. Muna ako isip inyong parish priest, ang akong style kaning slat-slat, paghatag gini natog opportunity nga makapaambit sa atong kaluoy ngadto sa atong isig katao. Nya kun ato na nang buhaton sama ni Jose nga daog-daog siyang mga igsuon, pero naluoy siya, wa siya musukol, nagpadayon siya paghatag, pagpaambit sa iyang grasya ngadto sa uban, bisag gipriso siya sa sinugdanan didto ni Paraon, sige siya paambit sa iyang grasya, hangtod gyud nga nahimo siyang bantugan nga tao. Kita sang tanan nga mamalit og slot, 100% assurance makadawat sad ta og pilo-pilo nga mga grasya basta ang atong paghatag bungas gugma, bunga sa atong kaluoy sa simbahan nga akong gipresentar ninyo. Pinaagi aning slot nga grace o kining Sitio Ang ato rong kalibutan ang gipaambit sa uban, mga bala o mga bomba. Mahal kay na kanang bala o bomba, mga kanyon, mahal kay na. Mahal. Sobra pa na 70 million. Bisan ganing usa lang ka katong gibomba dito sa Iran, nga gibomba sa Amerika, sobra ka itong presyo ato og 70 million. Mikalas og kinabuhi. Nganong gibuhat manis kalibutan? Tungod kay nakuha na ta sa malimbungon nga kaaway sa Ginoo nga nag-ingon, siguruha ang imong kaugalingon, dili ang uban. Unsa may kang Kristo nga gitudlo, higugmaa ang uban sama sa imong kaugalingon. Manindog ta.